ya akong gipakamatyan sa cross, giluwas ko niya, na ako'y dako nga value. So bisan pa unsa may tabo sa akong kinabuhi, unsa pa'y bagyo nga mo magian, mo nagiingon ni Apostol Pablo nga nahiusa ka na ni Kristo, bag-o ka na. Naana kay bag-ong kinabuhi. Dili na ikaw tong dati, dili na tong ikaw nga wala kay kananaang pagsalig sa Ginoo, dili na to ikaw. Ikaw gipatubo na niya gatimanan kaniya. So mo na nga importante yung gayong ma-refresh nato ang pulong sa Ginoo sama nga naani kay malimtan man nato na. Muna nga importante kayo mga pagtuon sa pulong sa Ginoo mo nang nahimugso kini atong gitawag og Cebuano o Binisaya Bible Reflection kay kinahanglan nga maablihan nato ang pulong sa Ginoo. Masabtan nato sa tuang pinulungan, sa atong kasing-kasing, bisan pamilya man ta o dili, asa man ta nga dapat personal magud nato na nga kinahanglan madungog ang pulong sa Ginoo. Yan na. O ikaw Matelma, unsa may imong gustong ibili na diha sa katuigan? Naging po diri karon dili na kini namo buhaton. Kay bisan kinsa nahiusa kang Kristo, mag-una ang iyang gibuhat sa Dios ang bag-o ug miabot na ang nahiuna nga kausaban sa atong kinabuhi pati pasabot ani. Amo ti pasabot katong mga kasakit na ning agi natong 25 ato natong biyaan o bag-o na po ta sa atong kinabuhi padayon ta sa pangalagad sa Ginoo bisag unsay mahitabo sa kalibutan di kita magpadao kay ang Ginoo may gamhanan kanay man dire hulaton sa pagpasig-uli sa uban ngadto kaniya mo na nga mo gingon niya nga ang atong kinabuhi sa ragitagya nga ang atong importante nga pasalamatan sa Ginoo nga ningabutan ng mga tuiga nga lahi na po o bag-uho na po nato ang atong kasing-kasing diya pagsugod sa pulong sa Ginoo labi sa atong pamilya usahay na atong pamilya di po nato kalikayan o ato pong iampo sa Ginoo nga tagampot tag mga blessing o makugihon dili kay maghulat lang po o naapod sa tanan pero ang Diyos nag-ingon lihok tao karong tabangan po niya manigingon nga ang atong dagway dili mausab pero ang atong kinabuhi mabago pinagi sa atong dakong pagtuo sa buhi nga Dios Ginoo. Lalay ko na ang Diyos no? Katawa lang ko sa giingon sa akong mama nga mawag itong nawong di na gini mo